Kulihin na Coach Luna. Good morning everyone. Hi guys. Last part na ni sa Opol? Oh. Yes. Patag. Opol siya pero patag. Pero Zone 8. Nanami sa pinaka-top. Oh my God! grabe kaya. Kabalik ko. Gawin! Lord! Oh my God. Hapit ako mabalik guys. Grabe. Grabe good. Grabe. Okay na ka coach? Wagi ko na-prepare dani bagra. Mga idol. Grabe ka layo kay. Grabe ka tumason, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you kay Lord. Bye guys. Update ko later. So layo pa kami sa mong destination. But thank you, Lord. Nakasakagin mi diri sa pinakabukid sa Opol. Thank you, thank you, thank you. Morning. Maklaro mo siguro dia guys, minsan siya ka paubos na no. Since nanami sa pinakabukid, so paubos na dahil mi. Gawas mi pagatpat. Dagan di ko video ganina guys, pero na-erase gid siya tanan. Munang gamay ra kay nga video na bilin sa kuha. And this is it. Pasaka na sad ta. Guys, kani mag-agyan gawin, di siya pwede pang beginners no, karang bago pag nag-biking. And thank God na. Thank God. Nakasaka ko. Bisan pag I consider myself as a beginner in biking. Beginner pa ko sa biking guys, kay 2 months pa ko ga-bike. Nawala ninyo guys. Namin sa pinakabukid sa Opol. Di kaya. Gamay na lang kulang ma'am. Kuya, paano ka ni? Low o pasibit pas. Pasibiti. Kay kung imong ibutang makuyapan gud ka. Kuya ba? Ako kanina iko nga puwas kuning kanina napuwas gid. Kanagulo ko lang ko. Coach. Coach, bye-bye na. Bye-bye. Coach, kaya pa ba? Kaya ka. Wanna tayo water? Ay, water balik ya. Nanay, tindahan sa unahan? Okay. Kaya pa ba guys? Oh my God, sabi kong mauna to. Napamali pinak. Kaya ni guys, kaya. Grabe. So di pa ko sure guys kung pila ka oras na dagahanon pa no, pero pito kong kuyapan.
Grabe. So sa mga beginners, ayaw sa mag-ani diri ha, muna akong advice. Kay murag mawalan yung maghangin. Ay, naku Lord, thank you. Hello guys! Finally, nakabot na mi diri sa Indoro Park. Nakabike lang mi guys from Opol. Pasaka. Grabe, grabe. Thank you Lord, thank you. O gigaan ako nila. Naguna na ako mga coaches dito, napabili lang ko. See you. Mutuon na gid ko sa istorya na patience is a virtue. Kaya ganun na wala na ko'y pasensya. Grabe. Halos wala na akong ginawa. But thank God, nakabot na mi diri sa pinaka-top. Thank you, Lord. Coach, kumusta? How does it feel, Coach? Okay na, kaya na guwapo gyapon. So, we are the team. We are. So, kami ang... Yes. So, apil lang mo sa among team, guys. Team EA. Team EA. With proper nutrition, calorie counting, coaching, everything. Yes. Go na guys. Muna ko coach ha. So, manis lang. Coach. Hi. Kumusta coach? Kumusta? Kaya pa? Basta naka-proper nutrition? Nutrition ha, kaya yun. Then after any biking guys, recovery shake. Recovery shake kayo me. So kung gusto nyo makabalo, usaon pagtimpla sa recovery shake, nasa akong FB guys. Makita niyo kung kagwapa na to. So sa among team guys, mureklamo nila ang bike, pero ang coach, di ka mo mureklamo. Go coach! Go coach! Imagine! At 51 years old, di na nakabagets. Dili rin nakabayulit ha. Lagi. Hi Piggy Bank. Are you a pig or not? I love Piggy. Lami naman kay kakaunan oy. So nga kaon ako. Kaon ako nga ha. See you tomorrow. Kaon na rin siya. Piggy, see you tomorrow. I miss you. Ay nako. Piggy. Guys, pag dili na kaya, pwede na humunda. Water break. Water break ta guys, kay murag unsa ba?
tingog sa kakapoy, Lord. Kaya pa ba, Lord? Kaya pa? God. Buti tas dalan ba? Kapoy na kayo. Ayuwi, magpigito na siya, babak. Kaliman ako ni ambakan ba? Tugong kamot eh. Ha? Yung sa tubig. Coach Aldrin, amo nag-agi ganina. Jerry. Kuan mo, nawala lagi mo. Nawala ka nun, Jimmy? Aman mo nag-agi nga dito kami dito sa Kamagon. Asa to? Kisa din nag-leader na to, dito nagpaingon. Ilan ako ni coach. Ano siya nga diha ta coach? Kato, ana, iba ana, dahil nag-ayo, di nag-idure. Di na nag-agi. Oh. Dili, una mi. No, coach. Inguna pa mi diri. Inguna pa mi. Mga bata nga mga nag-bike. GCP Ha? ba? GCP. Dito mo paingon, diri dito siya, pikas. Dito lagi coach, iba imbalik ta. Adto ta sa pikas. Abugon ka sa nandito, agi. Asa nga Mas layo ang among giagian, coach. Layo ang among giagian kay imurag ning tuyok mi. Nakuha na mo pagkababayi. Sige, may ingon na. Sir, nakita mo pat kababay nag-bike? balik ko na kasi ba? Kaya pa sa sir, murag wala. Yan May na agi. Agoy, murag wala. Ulbaan na iguan ba? Katong pulis ganina kung walang tilan ka ba? Ano itong pulis nga? Ma'am saman kanang guyuro na lang tika. Ada hulungan ano niya dito. Ano ni police car? Ulay ko patropa. Yan sa coach. Okay. Susunod ha, basta sunod ko mo bait na siya ang pulis. Ano ko magkita ka tao to, sir. Ganyan siya. Oh, magkita uy at tuwing ko niyo sa station. Ay, si Coach Donor ang gikuha na nando. Umaya kaya may hulog piso na tubig. Magpalit o, gusto ka? Ay! Hala, hinini tubig. Giap. Gani gamay rin nakuan. Dili daghan kay ang kuan ni Ay, tagal dito ang piso ng isa ganun. daghan na kuan, daghan na. Dili man, diri ra man. Kung gisabot ba ang kuang Dili ganina? kayo kuan. Siya okay ra. Magkamasag paso na. Bugnaw. Nanganong dala sa init. Apil lang no. Dunay mahulog. Wala man nahulogin niya ang listing niya. Wala na. Sige, kuya. Ay, gamay na ra ba ni Bek? Basta matandog yung sinsuk eh. Ano lang mag-video? Hi! So nanami karon sa Balukbok. Hi, ma'am. Bagukbok. Hi. Ikuan ko, ma'am, ha. Diri ra kagaagi permentiya? Imo gining kuan diri no. May na lang. Tapos kanay mo baligaya, mahurot kina siya isa kadlaw. Doon na ni mabadawan. May taman si babay. Nice. Mga pila po yung mga kuan yung mga na iya, tanan-tanan. Pila po mo maginan siya. 1,000 gali. Piso-piso ra man Kung- ako ani ma'am. Kung kuan lang gid ka ba, kung di lang gid ka magtinapulan og kuan no, pamaligya no. Kaya man gay kapag Lagi tinuod gyud sa tawo ra gyud na ba. Say name ni mo ya. kung pangalan, Oo. Miguel. Miguel. Nakay Facebook. Na. I-like ko ya akong page ya, Madam Bisaya. Ah, Madam Bisaya. Ayo gid kalimti ya. Nice meeting you ya. Bisaya man sad ko. Lagi. Para kuan ba taga CDO ba? Kami nang kaliya. Wala na gid ma'am. So wala pa ikan human og pili, coach. Dagan man na siya kwarta, ingon na siya wa siya kwarta. Guys, gabi na gid kay ko kalubat. I think muna ni siyang pinakalasa akong video. Og sayang kay dagan kay video na erase na ko no. Mga interview na ko sa mga tao nga nagpuyo din he. Kay this is my first time na nakaani gid diring dapita. And lisod siya at first, medyo mareklamo na ko kay grabe siya kataas, but worth it man gihapon, guys. So thank you so much for watching my video. And thank you to my coaches. Thank you to my coaches. Nasa akong likod, ganaw na ako para maka-video sa ilaha. And don't forget to like,
and subscribe to my YouTube channel, to my Facebook page. I-like ko guys. Thank you God. Thank you Lord. Nakanik maning lugar Lord. Bye.